Basta for to this video guys, ako nakalag na guys kung kamo naghunahuna paglag guys. Lag na mo dire sa nature park sa Argao guys. Sinot kay mga view dire guys. Sugta na ang pagbakpas guys. Naamoy mga hinigugma sa kinabuhi guys. Pwede niyo yung lag dire guys sa nature park sa Argao. Sa paghulat niyo guys, ayaw na mo siguna-huna og lag guys. Lag na mo dire guys. Mo dire guys mintras wa pa interest fee guys. Uman ni guys, sure bro ko nga naa ni interest fee guys. Kinindot kay mga view dire guys. Sulit guys yung mga mata guys. Sa pagilat nyo guys, nagtatamindras may pataglawas guys. Ganon guys, nagsubo na sa kugbaktas nyo guys. Mga kaligot ko sa inyong pinabuhay guys, ilakra na nyo guys. Hindi na ito na himong stress reliever guys. Ug diri guys, hapit na sa atong destination guys. Ug dira da guys, ato nakita niya atong dragon nga murag buhi guys. Apan dili na tinuod nga dragon guys, artificial ni guys. Ug diri sa pikas guys, dahil sa wag guys, apan di ni tinuod guys, artificial na gyapon ni guys.